and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. O siya, atong kapayan. Nga naman, mamalhin na mong kapuyan do. Ha? Dili kay kamera ingko, lakip ka na. Okay. Uban ka sa amo niyang pinuyanan ni Lily, ingko Pedro. Unsa? Magkipo na mo? Di ko musugot! Kung asa si Lily, tuwasan ko! Ato ko! Asa? Uy, nabuang na ka man, uy. Mutipon ka nilag puyo. Oh! Di ko mabuwag og puyo ni Lily. Bahala na kung sa'y may tabo! Oo, saman. Nga nang waman mo maningog, ha? Speechless mo, no? Noy, Saman, nakay gilok do. waman. Uy, murag bugat na kay na pa. Ibundak na nakmanoy, uy. Yabag ka? Nga nang maglukdo mo ko? Naniyam ta sa kinan. Uy, kapuya, istorya ning loading, uy. Murag dili ka may gilokdo ka lang, Noyda. Murag may giilok ka na sab. Usa! Giilok. Hala! Nayabag ka, Gina? Nga nang maglukdo mo ko? Unya, mag-ilok pagi ko. Uy, ambuti mo man, uy. Si mission ako ni mo, uy. Ay, betat. Saman, iya taling. Wadyo ka kasabot-sabot ipasabot ni Jenna. Kasabot man, Bisaya to. May gilok do, kanang itong-tong sa ba? Ya, may gilok kanang isipit mas ilok ba? Sa'yo na sabto? Oh, onya. Sabot ko no ka. Hmm. Ay, buot pa sabot anatot nga may kuwang kagamay. Usa! May kuwang ko gamay! Usa may nakakuha na ko iya! Buot! Mayo, Usa! Kining frying pan, gusto na ni usa ka dako, usa ka gamay. Okay. Oh. Kuha sa kuya ni. Ganahan sa kuya ni. Naglipog ko sa color sa rice cooker. Kung kini bang light blue or kini puti nga may mga buwak. Kuha ang duha, ano di ka maglibog. Unsa? Ako sad. Ganahan sa kuning blue ug puti. Kuha sa kuya ni. Dili kinahanglang kuhaon ta ang duha ka rice cooker. Kuan na lang, light blue na lang, kini na lang. Akin na sa akong light blue. Okay, let's choose a cutlery. Ako sad. Pili sa ko. Unsa din na? Mao na! Ikaw ba ganina rin kasi sunsuon sa palito ni Lily? Unya, kaysa may mo bayad anang imong gipangkuha ron. Siya! Ha? Kaysa ba? Si Larry? Oh, good. Sabta kay siya, good. Adtom na sa ila paingon. Idi siya bayad. Kahangkaw, yun ni mong pagkamagwa nga ka, uy. Nga na mamili man sa kag-apil. Gawa man di kay kabayad. Dato mo kini siya. Ambog siyang dato siya. Huwag blima. Bisa bakyawan pa yun ako ng tinda ni Small. Papaday! Hilom naman na yun, kaya ito na naon ni mo da. Ipanguli na ha! O di ko. Ay, sa manay kadaghan na ba ining atong gipamalit? Kuha pa ka na, Lula. Oy, Barat ka na si counter karon. O mga tusap ta sa linens department. oy siya. Sabi ning... Hey, baby, gigutom ka na ba? Uwa pa. Just tell me when you're hungry, ha? Dali ko gusto magutom mo sa kong baby diya sinitiyan. Salamat. Ay, Pedro, hoy. Siya. Naunsa man ka diha, walang ka tingog-tingog. Saan natokaan ka? Waman. Lagot ko. Usa may imong gikalagotan. Ang kaning lalaki eh. Nagsintan o mo. Lagot ko. Kaya ba? Ulon ko man yun. Pugi ko. Guliti ko lang. Pugi ko. Pugi ko ba? Suntukon ko na. Unsa? Tutok ni mo. Oh, sigara-gara tiguang ay. Galing na mong kabantay na niya. Ato, tingin siyang waho kabantay niya. Tuntong na ka. Nagsige siyang sunod kung asa ta. Labaw pa ko kahimantayon do. Nagtutingin siya nga, pwede ka ng himong sugar mami. Yeah. Sumagong ko ito na. Hilas. Dala naman tayo siya sa kung talaw mo na hapit mo tayo mo si Kwenta. Sige, pagpapikute at mga... Drop it, pagilam! Pako ka. Sugar mamis now ni ma? Dali na iya, dali. Kupunta na kong tarong, ha? Buta ng Gina, ah. Ganun naman sige kupot niya taling.
May baha, Gina. Hilam! Tigawang nagaw tinuod ang yaya ni Sir Daniel kiniyanto nga si Tarsila. Kung kuno ako masayop, kinausag kapatanon nga babae nga siging kakupot niya. Mao tingali ka na ang anak nila ni Sir Daniel ug Lilian. Siksi. Puti sab sama ni Lilian. Ano lang? Isama sa iyang inahan. Mga oda lang unya ang mupahimos niya ng iyang kahamis. Ha? Katanla sa pino nga midagkaiday sa kung tutudlan. Nakaila ko ni Noy-Noy nga akong tao. Labing siguro karon misugod na siya og lihok aron makuha si Tarsila og ang anak nila ni Daniel og Lilian. Gihatakan ko dayon siya sa address ni Lily. Diin gihatod siya sa kong driver ni atong gabi. Diin gikan siya dinhi. Ano kun nga wa ko makakuha siyang hulagway aron ako ang tagbahatag ni Noy-Noy. Apan iko na kadto nga nahatag ko na niya ang address. Nakasiguro ko nga nakaila paghihapon siya ni Tarsila hangtod karon. Idihap na lang karon ang nahibiling mga yugto sa ibog kinabuhi Tarsila ug Lili. Hingpit na unya kamong mawa sa kong kinabuhi. Oh. Ay nga pangwa pa man gihapon manawag na kusnoy-noy hangtod ding mga orasa. Saan yung kibuhat karon nga mga lakang? Ako na mismo ang mutawag. Dili ba mong magpaabot lang ko? Tubag, Noy-Noy! Tubag! Nalagaw na sila pa yung sa kanila. Sundan ko gihapon sila sa ilong. Kinsa naman sa mga nawag. Uy, si Madam Divine. Kapurado ba? Hello, Madam. Dugay pa ni mo nagkatubag? Unsa ba? Gilihok mo na ba nga kung ipabuhat ni mo? Unsa na? Unsa na kalambuan, ha? Ayaw kabalaga, Madam. Ngayon ako karon, nagsunod nila. Nasayod ka ba kung hain sila karon? O kung si Kinsang ilang kauban? Kinsa? Niya sila karon sa mall. Nag-shopping. Uban sa imong anak. Ha! Mga mapahimos lanon! Murag, sa tanaw na ko, murag ipakyaw naman nilang mall. Gusto ko karong yung adlaw, ha? Makuha mo na sila. Dubliho ko ako bayad kanimo kung makuha mo silang duha. Wanay blima, Madam. Higayon lang yun ang ako ipaabot og timing. Kung saan daman na lang daan ka nang imong ibayad ako. Kay oras nga magkahigayon ko karon, ipuson ko na silang duha. Di, kung gusto daghang istorya, gusto kong aksyon. Busa buhata una sa dili ka pa manghambog. Oh. Leche. Misapot ka suro kag akong tuko sa kung nabalitaan karon. Ha! Mga oportunista! Gipaungan lang ko dito ay kainit yun ako yung babayan na apurado kayo. Apan kay dublihon mo man ka nga kung bayad. Wes, dublihon ko sab nga kong lihok. Ipariguro kong makuha ko sila karong adlaw. Kwartang malabo. Mapalit ko na ang
nagustuhan nga sing-sing sa akong chika, babe. Oh, niya, bibi. Kaunong tarong, ha? O man, may laan ka pa ba gustong kanon? Gusto na ni Jason. Daghan ka na kag na order. Kuya kining mura matag gapista do sa kadaghan sa imong giorder. Bihaw eh. Pista ba, Roy? Hindi ka nato na ko! Mas taghapin niya akong udil. Kanas alagi na manoy, hinayon nagtingog ni mo eh. Ay, tingog niya. Ginay, tingog sa mukha ni mo eh. Kaihion ko. Ubananda ka na. Ay na lang, Lili. Uy, ako na lang. Nadali iya tali nga uban ta sa CR, ha? Kahion na masag ko. Ay, nahala-halata na. May barog na si Tarsila. Uban na nabatan ng babae. Karon, mauna karon ang higayon. Nga akong gipaabot. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!